The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. In Luke chapter 10, verse 29 to 37, but he, wanting to justify himself, said to Jesus, "And who is my neighbor?" Then Jesus answered and said, "A certain man went down from Jerusalem to Jericho, and fell among thieves, who stripped him of his clothing, wounded him, and departed, leaving him half dead. Now by chance a certain priest came down that road, and when he saw him, he passed by on the other side. Likewise a Levite, when he arrived at the place, came and looked, and passed by on the other side. But a certain Samaritan, as he journeyed, came where he was, and when he saw him, he had compassion. So he went to him and bandaged his wounds, pouring on oil and wine, and he set him on his own animal, brought him to an inn, and took care of him. On the next day, when he departed, he took out 2 denarii, gave them to the innkeeper, and said to him, "Take care of him, and whatever more you spend, when I come again, I will repay you." So which of these 3 do you think was neighbor to him who fell among the thieves? And he said, "He who showed mercy on him." Then Jesus said to him, "Go and do likewise." In Matthew 19, verse 19, "You shall love your neighbor as yourself." Exodus 20, 16 to 17, "You shall not bear false witness against your neighbor. You shall not covet your neighbor's house. You shall not covet your neighbor's wife, nor his male servant, nor his female servant, nor his ox, nor his donkey, nor anything that is your neighbor's." In Leviticus 19:13, "You shall not cheat your neighbor, nor rob him." Before we start our Bible study today, gikinahanglan nga itong pagsusi sa itong kaugalingon. Kung nanaba kita mga sala sa atong kalag, kay kini mahimo lamang babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa, let us use the principle of 1 John 1:9, the recovery technique or rebound technique. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. O manimubuhata ka na, andam na sabi ka, sa pagpadayon, sa pagtuon sa pulong sa Diyos. O galang kanimo higala, who is an unbeliever, wala pa'y Kristo de si mong kinabuhi, giagda ka, gidapit ka, sa paggamit sa imong kabubuton, sa paghimo sa labing mahinungdanong desisyon sa tibuok mong kinabuhi. Ang desisyon sa pagtuo, pagdawat kang Ginoong Hesukristo, ingon nga imong manluluwas. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Acts 16:31. Busa,
sa hilo magandam tas tong kaugalingon as we pray. Ama na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo na sa tanan sa imong pagdala kanamo ning dapita sa mga kausapa aron kami makapadayon sa pagtuon sa imong pulong. Salamat o Diyos, nining kinabuhi nga imong pangilugwayan, di mailhan nga ang imong plano, nagalihok pa, pinagi sa imong grasya. Salamat o Diyos. Sa among Bible study through the YouTube, ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan na mong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. May adlaw sa tanan nato mga higala, mga subscribers, at mga igsuon diyan ni Kristo. Welcome na usab. Aniya kita padayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios o niya pa kita magadupot dining atong tunanan nga giuluhan og the Doctrine of Sin. Ang kining maong doktrina o pagtulunan, the theological term ni is hamartiology. Okay, so this is a study that is called in theology as hamartiology. Now, kining maong doktrina sa akon ang ginaingon nimo sa pagsugod pagyud nato niini nag-aghat kanatong mga magtotoo, matag usa kanatong magtotoo. It calls every believer's attention and should incite interest in them. Aron sa ingon niya na they will be able to learn and have substantial knowledge as to what really is sin, unsa man gyud ang sala, and where it originated, and most of all, to find out ang epekto sa sala on a person's life. O kita na sayo naman nga ang sala gi-define nga anything and everything that is contrary to the character of God or acting independently of God in God's provision. So, okay? Kita mga magkasasala magyud. So good niya itong pagkalaglag nila ni Adan o ni Eva. Okay? Romans 3:23, ayon na nagkalimti. What does it say? All have sinned and come short of the glory of God. Kana, nagpaila sa atong pagkamakasasala. Okay. Padayon ta sa atong gibiyaan kagahapon. So, kung andam ka na, andaman na lang imong mga kaswatan diha, bang notebook o sa imo bang iPad o sabay mo gamiton niya na. Okay. Atong gisgutan last or kagahapon nga walay nahitabong kapasayloan didto sa cross. Okay? Wala. Bayad rato, paglimpyo rato, pagbayad rato sa atong utang. Sa atong utang? Atong pagkamakasasala. Atong sala. Paghimo rato, kanatong gawas nun aron ta makabalik o mapasig-uli ngadto sa Dios. Apan kinahanglan nga ang matag usa mohimo og unsa, mohimog desisyon. Everyone must make a decision. Decisions pagdawat o pagsalikway. Either. That means to say, you are totally free to choose. Usta? Mudawat ka ba o musalikway? Kaya may pugsanayan wala. Well, mahimog kung imong isalikway, apan matud pa sa evangelist na aragod na nimo, o buot ka bang mo enjoy dito sa kalayo? Ibaw ka na? Ang linaw sa kalayo, baya, naghuwat niadtong musalikway sa tanyag kaluwasan.
So atong makita diha nga sa atong paghinay-hinay o at-at o pagpatinaw ni ining maong danon kaayong pagtulunan, atog yung matuhog ang ingnon talento nganay nga buot ipasabot o ipaklaro sa maong doktrina sa pulong sa Dios. So, sublion ko sa pag-ingon nga ang kapasayloan sa atong mga sala resulta lang sa desisyon nga himuon sa bisag unsang tao, bisag kinsang sakop sa kaliwatan sa tao nga mudawat niadtong tanyag nga kaluwasan nga gibuhat ni Ginoong Hesukristo dito sa cross. Ug mahimo na niya ng tawhana nga midawat sa gibuhat ni Ginoong Hesukristo sa balik ngadto sa Dios. Mapasiuli naman siya sanglit, nakaangko naman siya sa kapasayloan sa mga sala. Sa laktod nga pagkasulti, luwas na kana siya. Sayo na sa Dios ang pagpasaylo. Sa una, nganong pasayloon man ka. Ibutang tag wa pay nahitabo dito sa cross. Nganong pasayloon man ka sa Dios, nga di man makapasaylo ang Dios nimo, kay wa man kay katakos, wala man kay capacity nga moatubang sa Dios ug moingon ka, Dios pwede na kong pasayloon. Unsa man day imong ibuhat, nagbuhat kag maayo, mao ba na imong isaligan kay nagbuhat kag maayo, di man na madawat. So we are going to see that our Lord Jesus Christ rejected our human good works dito sa cross. He rejected. Iyang gisalikway. Wa niya dawata. Wa dawata ni Ginoong Hesukristo ang atong mga maayong buhat. Wa. Way labot tong mga maayong buhat. Dili madawat kadto. Di yun na madawat. Bisag gamay, bisag unsaon baghangyo. Moingon ka tingali o siya ron man pong dili. Paminaw. Dili yun magsilbi ang atong mga maayong buhat. Mahugaw ra ng trapo sa atumangan sa Dios matod pa sa Isaias 64 versikulo 6. O tingaling moingon ka, siya ro di madawat. Basta kay di na di madawat. Timan anta nga ang pagbuhat og maayo gisalikway ni Ginoong Hesukristo dito sa cross. He rejected our human good works. So, forgiveness occurs at the moment of salvation. Pinaagi sa desisyon sa tao with regard to the salvation work of Christ at the cross. So, mo kini nga itong makita nga ang kapasayloan, forgiveness, comes niya ng higayon sa pagtuo sa tao kang Ginoong Hesukristo nga iyang manluluwas. At the point of faith alone in Christ alone. So, sa sunod nga naay imong madungog nga moingon nga ang kapasayloan dito sa cross ing nadayon og di na musibo sa unsang gihisgutas Biblia. Mao bitaw nga atong gipatinaw gipaklaro ninyo ug atong balik-balikon sa pagsulti ug kun tun-an ta ang Biblia wa ta magtuon usara kadapit sa Biblia. Kay kung usara kadapit o bahin sa Biblia ang imong tun-an, lagmit yung mawani ka. Mawani ka. Kung magtuon ko ta sa Biblia, kinahanglang tun-an ta ang tanan, ang kinatibukan sa Biblia. Apil na to silang Abraham, silang Joseph, sila si David, ug nila ni Pablo sa libro ngadto sa taga Corinto, taga Tesalonica, taga Galacia. Kato silang tanan
kinahanglang ipasibo aron maklaro nato ug unsa magyudi ay ang kamaturan. Kasabot ka? Kay kung usara ka butang ang imong pakadakan ng bahin sa maayong buhat, imong pakadakan ang tingali napuho kasugo, imong pakadakan ang mga adlaw, days, imong pakadakan kung unsay makaon ug unsay di makaon, nawa na ka. Ang buot nato ipasabot, kini ang atong gitawag og rightly dividing the word of truth. Ang hustog yung pagka-hanay, okay? Rightly dividing. Kanang pinasibo ang tanan. Di kay usar kabahin mo atong kuhaon. Ug tungod niya na, mao kini ang atong matang sa pagtuon dinhi nga diin atong mapaklaro nga di ay tungod kay ang usa ka magtutuo baya makasa pa man inig human sa pagdawat sa gibuhat ni Ginoong Jesucristo. Makasa pa man siya. Human nga ang bag-ong magtutuo makaangkog kaluwasan. Makasala pa man siya. Ngano man. Well, mao nang atong gipaklaro ug asa man di ay dapit may tabo ang kapasayloan sa sala. Mao nang critical nga atong masabtan kini. Usa ta makasabot kung unsa gyud ang sa mismo. Okay? The result of believing in Christ is now forgiveness. Mao na'y kapasayloan. Redemption comes at the cross. But there is no forgiveness at the cross. Sabtag yun na. You are forgiven after the cross when you believe in Christ. And every time, 1 John 1:9, mo na ang klaro gayod nini. All the sins of the unbeliever are never forgiven because this person never believed in Christ. But these sins are also not used to judge the unbeliever. Mao na ni Roy naka-thrilling kay mo ingon tag kun wa pa sa ilua ang di magtutuo nan kadtong mga sa nga wa pa sa ilua mo'y magkapaimpierno niya. Dili. Ang sa nga wa mapasahilo dili mo'y makapaimpierno niya. Mao bitaw ni atong gipasiuna nimo patinaw sa miagi nga ang usa ka tawo nga mosalikway kang Ginoong Jesucristo alang sa kaluwasan, kanang tawhana dili mudawat sa gibuhat ni Ginoong Jesucristo dito sa cross. Dili siya mapasaylo. Apan bisan og dili siya mapasaylo, dili kadtong mga sala nga wa pasayloa ang makahukom niya ngadto sa linaw sa kalayo. Dili. Mao ni ang nagagrabe. Kaya nga naman, paminaw, ang makapatambog sa dili magtutuo dito sa linaw sa kalayo, di man ang iyang mga sala. Kinumduming ang bayad sa sala, humana, gibayra na. Gibayra na ang utang ta sa sala. Apan, wa ka pasaylua. Kay, wa man po ka muhimog desisyon ka pasayloon ka. Kasabot ka. Mauragod po na sa rebound, kanabang confession, o dili ka mo rebound, naara na di mo. You see? Paminaw, unbelievers are not judged for their sins because Christ was judged already for their sins. Di ba? Gihukman naman si Ginoong Jesucristo dito sa cross. Humana. Therefore, ang sala sa dili magtutuo, dili mahukman. Dili na siya masilutan sa iyang mga sala. Ngano? Kay gibayra naman. Di ba maunay gitawag sa pamalaod ta karon og double jeopardy? Tagbo kapag phrase nga double jeopardy.
Now, kung ang usa ka di magtutuo silutan pag-usab sa iyang mga sala nga gipakamatyan naman og nabayra na ang suhol sa sala. So therefore, ayaw pagunahuna nga ang makapaimpyerno sa usa ka di magtutuo mao ang iyang mga sala. Apan bantay. Apan ang iyang mga sala wa makaagkon og pasaylo. Wa. Now, ingon ini ang sitwasyon. The unbeliever is judged because dili tungod kay sa iyang mga sala, kundi he has never believed in Christ. Wa man siya matuo. And because of his good works, which add up to minus R, ubos o minus nga pagkamatarong, mo ni nakasamot. Kinigong good works, mga maayong binuhatan, mao'y makapalawgaw sa tanan. Kay kining good works, maogyo'y kinagrabihan. Paminaw. Kana bang magsalig ka nga mahing kang tao? Magsalig ka nga daghan kaayo kag nahimo nga mga maayo. Maogyod ni ang kinagrabihang kahimtang sa usa ka tao. Kay kinalisdan pag-ayos sa katao ang pagdawat sa gibuhat ng Ginoong Kristo sa krus kung dili niya makita ang iyang kaugalingon nagakinahanglan sa gibuhat ni Ginoong Kristo sa krus. Labing lisura alang kaniya sa pagtuo, pagdawat. Kinahanglang imo usang makita kung unsay tinuod gyud nimong kahimtang. You should realize the real situation o condition sa imong dapit. Pinagi ni ining paghisgot bahin sa sala. Mao ni atong hisgutan. Now, dinhi mo gawas ha. Dinhi mo gawas. Kung naaman galing kay wa ni mo maklaro, padayon lagpamati ni kay kining atubang paghisgot kay maanam-anam ra na sila katubag as we go along sa atong pagtuki bahin ini kay kini kung atong gisgutan bahin og kalwasan mura mangud ni og series nga discussion. So ianam-anam nato pasibo sa unsa nay atong na take up. Okay? Mura ba ni jigsaw puzzle. Okay? Nakakuha na ka og pisa niya moingon kag sa maning dapita ibutang ani gyud ning dapita kay maila bitaw sa picture, di ba? Imo maila apan wa pa may kasibuan, imo lang sang ipadaplen pero imo nang gigunitan kay kung makuha na nimo ang laing pisa nga mosibo to mao tong makita na nimo tanan. Gusto? Sunod ka ba nako? Ingon na nasad ning matang sa atong pagtuon sa balang kasulatan. Now here's another point. Human anang forgiveness ni ano po'y lain. Now, all sins are not the same. Dili pariha tanan. Okay? Dili pariha ang tanang sala. In fact, ang Biblia mo lista og mga sala. Apan ang uban mo ingon og na sakto lagi di itong ilang giingon nga mao ni nga sala, mao ni nga sala. Wa po na sa Bible. Kanang ilang gipang hinganlan nga mga sala, wa po na sa Bible. Kaya gi-mention sa Bible, specific baya nga mga sala. Unsa man in what way nga specific? Well, doon ay tulo ka mga matang sa sala. Sala sa huna-huna, mental attitude sins, sala sa dila, lingual sins, sins of the tongue ba? O ang ikatulo, sala sa buhat, overt sins. Mao kini ang kanlain nga mga matang sa sala nga gihisgutan sa Bible. But ang solusyon sa sala, bantay, ang solusyon sa sala, usara, parihara.
the solution to all sins is the same. The salvation work of the Lord Jesus Christ on the cross. Mauna ang solusyon. Sa gayon nga ikaw mo dawat nining buhat ni Ginoong Jesucristo dito sa krus alang sa itong kaluwasan. Sa gayon nga mutuo ka ni Ginoong Jesucristo alang sa imong kaluwasan, nan. Paminaw, ang tanan mong mga sala, sukad, hangtod niya ni higayuna, nga naghimo kag desisyon, unsay mahitabo? Pasayloon. Na. Gipasaylo. Kining pasaylo baya nga atong gihisgutan. Ang equivalent ng pulong aning gihisgutan nga pasaylo, papas. Naabay pasaylo nga mo ingog, gipasaylo ka na nako, pero di ko kalimot. Di man mahimog ingon na. Kung ang pulong sa Diyos nagasulti o gipasaylo, humana. Gusto? By the way, unsa may buti pasabot o pasayloon ka? Pasaylo. Saylo. Unsa may saylo? Siya ni saylo. Unsay gisaylo? O tingali mo yung tuan nagamong bahay ni saylo na. Naanod na. Ni saylo na. Unsa may buti pasabotan na? Mabitaw na. Kang moingon kag pasaylo, unsay buti pasabot? Di ba maora ang buti pasabot nga imong gipasaylo? Meaning ana, kung unsa man galing ang dautan o sayop nga nabuhat, imong saylo. Kuha ni mo? Mao nang mura og di mo sibo og moingon ka gipasaylo ka na nako pero di ko makalimot. So ni mo pasaylo Gusto? Ingon na naragod ang istorya. Kaya kung gipasaylo patinuod nimo, ni saylo na. Correct? Mao bitaw nga kini kong mga ingon ini angay gyud natong maklaro. Paminaw. Kung ikaw mamatay na, kunya dili ka magtotoo, you are an unbeliever. That means wa mapasaylo ang imong mga sala. Usta? Karon nakasabot na ta. Now, kung mamatay na ka, unya kantahan ka o pasaylo, asa man rong rapita mahitabo. Tanawa ra gud na. Karon makita na gyud nimo ug magbaton kag kalag bukas lang nga salabutan. If you just maintain an open mind. Kana bitawng pagkwinta nimo. Unya, klaruha gyud pinsar, klaruha sa pagtimbang, pagbalanse. Unsa may imong naklaro. Ug unsa may imong nasabtan niini higayuna. Ang dako kong pangutana mao nga mahimo pa ba di ang pasayloon ka kung patay ka na. Di naman ka mahimong mo desisyon, patay na ka. Gusto? Kaya na may gisulti di sa Biblia nga mabasa nato sa Hebrewanon 9, versikulo 27. Sa in English, klaro kayo. It is appointed unto men once to die, and after this, the judgment. Kung atong binisayon, ang tanan kinahanglan mamatay sa makausa. Ug tapos niya na, hukman siya sa Dios. Paminaw, ini kamatay nimo. Paghukom na dayon ang musunod. Sabta ka na pangayo. It's judgment. Sa ato pa, wa na'y mahitabong kapasayloan. Wala na. O pasaylo, o pagsaylo. Wa na. Balikon ko sa pagingon. Human mamatay ang tao, dili na siya makahimo og desisyon kay patay naman siya. Kay kanusa ara ang tao makahimo sa pagdesisyon. Kanusa? Sa buhi pa siya.
May hinungdan nga kining gilisgutan tabahin sa sala, labihan sa pagkamanungdanon. Nga masayran o masabtan sa matagtao nga buhi pa ini mga gutlua. Nga nagaginhawa pa ini mga gutlua. Busatong gipang hinaot. Ang tanang tao nga nagadungog nining atong gisgutan karon makaamgo ug makahimo unta sila desisyon bahin niini samtang nagaginhawa pa sila, buhi pa sila. Kayang tinuod kini atong isgutan karon bahin kinis maayong balita sa kaluwasan. Good news of salvation nga gitanyag sa Dios alang sa tanang tao sa tuyo sa Dios nga unta may balik sila, may uli sila, mapasig-uli sila ngadto sa kiliran sa itong magbubuhat kinsa nahigugma sa tao nga iya ganang gipada ang iyang bugtong anak sa pagluwas sa mga tao sa ilang kahimtang nga hinukman sa sala. Well, higala nga dili magtotoo. I'm addressing this to you who is an unbeliever. You are an unbeliever. Tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. Acts 16:31. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Gidapit ka sa Dios paghimo sa imong desisyon. Sanglit, tingali, ugma, ulahin na. Tomorrow may be too late. Mao na, kung nagadungog ka niining maong mensahe sa kaluwasan karon, hinaot nakasabot kag klaro niining gibuhat ni Ginoong Jesucristo dito sa krus. Alang kanatong mga tao, aron nga sa higayon nga ikaw mawa na nining kalibutan na, di ka na moingon og pwede pa ba kumo saylo ani. Dili na. Di na gyud may tabo. Di na may tabo kay ulahi na ang tanan. Mao na ngang pulong sa Dios nagkakanayon sa pagsulti og karon samtang buhi ka pa while you are still alive. Kung makadungog ka sa iyang pulong, ayaw og pagahia ang imong kasing-kasing. Paminawa. Kaya nga naman, nganong gasulti man ang Diyos, ana? Tungod kay, gapasabot ang Diyos nga kung wa nakakaron, og na mawa ka na, og di ka na makadungog ni ini mga butanga, di na pud ka makaangkon sa kagayunan nga ikaw pasaylo. Hinumdumi, all sins are not the same. Ako manigiingon ni Padugay. Apan ang solusyon sa tanang mga sala parihas ra, usara si Ginoong Jesucristo ra. Mawitaw na nga itong nakita ang problema sa sala. Ang solusyon, unsa to'y imong daganan batok sa sala. Ingon nga magtotoo. Unsa imong daganan? What I mean is, a believer na ka kung ikaw magtotoo na. Ang usa ka magtotoo na nag-iya og duruha ka paagi nga mahimo batok sa sala. Dili kay siya mismo ang mubuhat, kundi doon na siya sangkap nga magamit batok sa sala. Ang una niini nga sangkap nga iyang magamit batok sa sala, mao ang problema sa sala. Ang ikaduha, mao ang iyang kadaugan batok sa sala. Di man sila pareho. Unsa may sangkap nga imong magamit batok sa problema sa sala. Unsa man day ang problema sa sala sa usa ka magtotoo. Ang ikaduha, unsa may imong kadaugan batok sa sala. Unsa may kadaugan nimo. Okay? Lahi ang problema, lahi ang kadaugan. Kadaugan, victory. Problema, suliran. Paminaw. Ang solusyon sa problema sa sala, mao ang unang Juan 1:9, 1 John 1:9. Nga itong gitawag og rebound technique. Ang kadaugan batok sa sala, aron di na ka makasala. Doktrina.
Samtang ka nagapadayon, mo nang itawag og balance of residency. Samtang ka nagapadayon sa imong function sod sa operational divine sphere. Namdum ka, imo ng royal palace. Nebaw ka nga, di ka makabuhat og sala samtang tuwa ka sa sulod. Apan, sa diha nga, makabuhat kang sala, gawas na po ka. Na makabuhat gani kang sala, wa na ka mo padayon, mauragod na. How about ang usa ka di magtotoo? How about an unbeliever? Ang kaluwasan ra. Kung iyang maangkon ang kaluwasan, nasulbad ang problema sa iyang pre-salvation ng mga sala. Bitaw na nga ang pre-salvation sins are forgiven at the point of salvation or at the point of being born again. Ang laing pulong niining regeneration mao ang born again, ang pagkatao pag-usab sa Binisaya nga lingwahe. Ngano man pud nang isulti man ng Ginoong Kristo nga gikinahanglan nimo ang pagkatao pag-usab. Ano man. Hasta Nicodemo naglibog nangutana nagud siya saan man din ako mubalik og sod sa bakan sa akong inahan. So mitubag si Ginoong Kristo niya og Nicodemo kinahanglang mataw kapag usab pinagi sa espiritu. Mao na iyang giingon. Kaya nga naman. Kaya unsa man di ay iyang gipasabot o kinahanglang mataw kapag usab. Tungod kay paminaw. Tungod kay sa primero nimong pagkatao, patay naman ka. Gusto? Mao nang kinahanglan kang ipakatao kapag usab. Aron mabuhi ka. Mana? Now, let's hope na ikaw nakasabot na bahin ini. Kaya ang tanan bayang tao nga ipagkatao ng kalibutan na patay, spiritually dead. Remember sa prinsipyo nini. Unsa man itong prinsipyo? If you are born once, you are going to die twice. But if you're born twice, you're going to die only once. Kung ikaw mataw sa makausa lang, mamatay ka sa makaduha. Apan kung ikaw mataw sa makaduha, kasar ka mamatay. Now, gibasihan gihapon ini based gihapon ni sa mga sala. Post-salvation sins of the believer are forgiven at the point of 1 John 1:9. We become stiff-necked, stubborn, hard of heart, and have a scar tissue of the soul until we use the divine solution of rebound. Pagsugid, otherwise called divine eraser. Well, unsa man ito giingon og stiff-necked? Unsa man yung stiff-necked? Tikig og liog, di ba? That's an expression lang sa pagpasabot sa pagkagahi o buot ba. Stubborn, hard of heart, with scar tissue of the soul, until we use the divine solution nga gitawag ta og rebound. We are being punished by God when we don't use that divine solution. Diba ka? Ang Diyos Espiritu Santo, masakit. He is grieved until we use the divine solution of rebound. Ang atong kinaya magkasasala, old sin nature, mo control sa atong kalag while we are carnal. Hangtod mo gamit ta sa divine solution sa rebound. So, sa dihang kita mo rebound, we recover the feeling of the Holy Spirit and move on in our unique spiritual life. Unique. Talagsaon ni atong spirituanong pagkinubuhi. Ang laing nga ni Eusebia, Greek word na, o godliness sa in English. Ang maong solusyon nga rebound, gihatag, gisangkap sa Dios kanato nga mga magtotoo
nga lain pong matang sa grasya. Tiyaw mo na, kadaghan sa grasya sa Dios. Alang sa dili magtutuo for the unbeliever, napod siya magamit ng solusyon. Mao lagi na, sa dihang di ka pa magtutuo, kapila ka sa nyawis mensahe sa maayong balita sa kaluwasan, kapila ka makadungog niini, apan kapila ka mubalibad pod mo sa likway sa pagtuo niini, kapila ka mo sa likway mo dumili sa mao nga maayong balita sa kaluwasan. Ibutang ta kalima ka makadungog niini, apan si kaunom nga higayon murag anam-anam kagkasabot, og sa ikapito nagkasabot na yung kapagayo, og sa katapusan midawat ka sa maong maayong balita og migamit ka sa imong pagtuo. Nya naluwas ka. Gusto? Nan karon kay luwas naman ka, batasan magyud nimo ng pagkagahig o gyapon. Di inikaluwas nimo gahi na po kamo unsa mo rebound. You see, mo nang latiguhon, latuson ka na po sa Dios o kapito. Pag-abot sa ikawalo, usa ka pa mo ingon og oy, nasayo man di ko. Nan mo rebound nagyo ka. Napandili man ingon ana, gihatag sa Dios kanang rebound nga every time nga makahinomdom ka nga nakabuhat man di kang sala, every time you remember you have committed some sins, i-rebound dayon. Isugid ka na dayon tubangan sa Dios. Saan mang gahi mang kuupo lagi, tingalig mo ingon pud ka unsaon man, di ka na maubitaw na nga ang kahimtang sa tao lisod yun. Di ba sabot ang tao? Hasta ang Diyos maglingo-lingo na to. Ug mo ingon, naunsa man yung mga tawahan na, oy. Ako nang gihatag, ako nang gipahiluna, na klaro na tanan. Magbuot ng yung ila. Unya, mabangga na ilang sa kinubkubay nila kay magbuho, yung ilang kaugalingon. Usa pa sila mo ingog, uy, sayop man di ay ni. Mubalik ra ba po na ho? Mo ni isulti sa Diyos ba? Taon-taon, muhawa na po, gika na ho, kay magbuho na po ilang kaugalingon. No, kanusa magyudin tao ning tao, kakaton. Dili yun. Kaya nga naman, mabitaw ning atong ipaklaro. Ug later on, maklaro na ito maayo kay ngano god. Ang tao na magoy kaugalingong kabubuton, volisyon. Ang Diyos raba na po siya iyang kaugalingong kabubuton. Kasabot ka. Hangtod mo sibo ang kabubuton sa Diyos o sa tao, dili gyud mo tunong ang tao. Now, kinsa man kabubuton ang angayang sundon, ang iya ba sa tao o ang iya ba sa Diyos? Na kamo magatubag mo niya na. O ingon tingali kag may mogud pulog matagkaroon og niya ang akong kabubuton mo'y angay masunod. Na pangutana karon, kinsa man kabubuton ang hingpit o kinsa man kabubuton ang dipiktuso. Tanaw paragod na. Timbang-timbang ako nung na. Timbang-timbang na sa imong nauna. Kay makita gyud nimong mas maayo pa mo pasibo kita sa pamagi sa Dios. Aron sa ingon niya na hapsay hanoy ang dagan sa atong kinabuhi. Kaya ang resulta manggod sa atong kaubuton o atong kaugalingong mga paningkamot, kay bao naman ta, ug asa kita padong anang mga butanga. No, kinigong tao, maingon ini ang tao gumikan kay siya patay naman lagi spiritually.
Ang dili magtotoo ang atong hisgutan, ha? I'm talking about an unbeliever. Patay ang sa kadili magtotoo spiritually. Sabi nimo, kitang mga tao, gipagkatao ta, patay kita spiritually. Ang buong di sa mutana, ang Biblia nagasulti o kita patay diha sa atong mga sala. We were dead in our sins. Patay. Nakita ni mong mga tao karon nagasuroy-suroy, nagalakaw-lakaw ng kalibutan na buhi physical. Naging ginawa, skill mga ilang kalawasan, apan patay spiritually. Sabot, spiritual death is totally separated from God. Okay? We were dead in our sins. O gumikan niya na, unsa man yung mga sala nga mo'y nakahimo nato nga spiritually dead. Unsa man yung mga sala. Nanumdong ka. Hinumdumi ka itong formula. AOS plus OSN equals spiritual death. Ang salang panulundon ni Adan, dugangan pagyod sa kiniyang makasasala, resulta, patay spiritually. So, unsa man diyan atong kahimtang nga namatay man ta spiritually? Namo na. Tungod sa nabuhat nga salang panulundon sa atong unang ginikanan. Kay kita kay mga kaliwat Manila, namo na atong nasawo tanan. Now, okay, balik ko na kung pangutana, unsa man di ay ang atong kahimtang nga namatay man ta spiritually. Now, doon ay tulo. Okay? Unas tanan, naan ni gitawag og imputed sin. Imputed. Ipasangil. Ikaduha, kanang gitawag og inherent sin. Inherent. Ug ang ikatulo, ato nang isigutan. Okay? Atong tagsa-tagsaon kini. Ari sa primero. Unsa man ang imputed sin? Unsa may binisaya o imputed? Gipasangil o gipasanginlan. Basta? Okay. Imputed sin. The entire human race was counted guilty when Adam sinned and resulted in spiritual death. Namo to. Ipadugay akong ipagklaro nimo na mubalik na punta. Kinsa may primerong gibuhat sa Dios? Tao o manulunda? Wa patang mga tao diha mga manulunda, mga anghel ba? Kay mga anghel ang unang gibuhat sa Dios, dili tao. And we know that Adam, according to the Bible, fell, nalaglag, and was declared spiritually dead. Namo na. Busa, man is born spiritually dead and needs a new birth. Kita nimo nang hinahanglan og bag-ong pagkatao. Ipagkatao pag-usab aron mabuhi. Patay yun siya spiritually. Patay man tang tanan. Mao bitaw nang kun kas akara matao mamatay ka sa makaduha. Ato hong ingon nimo di padugay. Kaya pagkataon na lang nimo, patay ka namang daan. Si Adan maong nagpasanay sa sala. Primero Corinto 15:22, Roma 3:23. In Adam, we are counted guilty. While in Christ, we are counted not guilty. 1 Corinthians 15:22b, 2 Corinthians 5:21. So, imputed sin, ang pagpasangil kanato sa sala ni Adan. Gitawag na sa atong technical term og Adam's original sin. AOS. Okay? Mao, ang matag usa ka bata nga ikahimugso dinis kalimutan karon, patay. Umikan kinagtangag man siya sa original nga sala ni Adan. Sabta gina.
Ang sunod sa imputed sin, man. Ang ikaduha pa, inherent sin. Lain ang imputed sin kaysa inherent sin. Ang imputed sin, gipasangil. Kasabot na mo unsan tong gipasangil, ha? Dili ikaw ang nakabuhat, pero ikaw ang gipasanginlan. That's imputed sin. Karon, unsa man ang inherent sin? Salang panulundon. Okay? What is inherent? Sa Bisaya, diha ng daan. O inuntag, built-in. Now, sa diyang nakasala si Adan, iyang naangkon ang kinaiyang makasasala. He acquired an old sin nature. Built-in na. The human race inherits the old sin nature through physical birth. Pinagi sa pagkatao, pagkahimugso. Okay? Matag sakop sa kaliwatan sa tao, retains the old sin nature even after salvation. Mutapot naman na. You see, ang built-in lagi. You see, our Lord Jesus Christ rejected at the cross all human good works, which all come from our old sin nature. Gikan man isa itong kinaimog sa sala, tanan. Episo 2, 8 ug 9. Roma 4:4, Roma 6:10, Isaiah 64:6. Good works, paminaw. Good works, mayong mga binuhatan, had nothing to do with salvation. Wala. Way labot. The third kind of sin, mao ang personal sins, gikan gihapon sa old sin nature. Ug mao ni atong hisgutan ugma. Di nila ko nakita kutob, di nga itong paghisgot ni ini. Ayaw sipyat, ayaw kanang palta sa pagsubay ni ini. Ugma sa atong pagpadayo ni ini. Magampo ta. Balahan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo. Sa imong pag-uban ka na mo, pagpaklaro ka na mo, pagpatinaw ka na mo, sa imong kamaturan. Salamat o Diyos nga amon nang ikadugang usab kining bagong among nakatunan, idugang sa among napundo na nga mga doktrina niya sa among kalag. Salamat o Diyos sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saad. Dada kami pagbalik ugma dinhi aron kami makapadayon sa among adlaw-adlaw nga pagtuon sa imong pulong. Salamat niya among Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan na mong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.